Nabutang sa peligro ang kahimtang sa mga mulupyo sa sitio Lango, Barangay Kalunasan, dakbayan sa Sugbot tungod sa taytayan nilang nahugno na. Gani ang mga sakyanan nga nasa sulod sa dapit dili na makagawa suman mahugno ang ilang taytayan mo sa kabuan na ang nakalabay. Sayra nato ilang kahimtang sa Balitang Barangay. Naabda namo kini mga mulupyo ilabi ng mga bata nga nagpamidpid sa pag-agi sa gamay nga nahabiling parte sa nahugnong taytayan. Gani ang mga delivery sama sa mga gamit sa balay, sama nining plywood nga gimano-mano na lang nila pagpasan padung pasulod sa ilang komunidad. Hinapos nga buwan sa Hulyo, nahugno ang taytayan dihang giagian og usa ka sakyanan. May nalang gani kay nadali sa pagbitad ug wa malahos sa pagkatagak. Gulagway sa mga mulupyo nga gabok ang taytayan kay gagmay kaayo nga kabilya ang gigamit og nipis usab ang semento. Ang amo lang unta nga ihangi sa city government nga tabangan mi ana kay para di mi maglisod na pag-agi. Labi na kining mga among kooperatiba nga magdeliveran og tubig. Mubuwan na nga inani ilang sitwasyon. Di maagian og four wheels kundi tao lang o motor apan delikado kay kini ako ang gisubay karon. Halo na ang ilawom ni ini. Muna ilang panawagan karon nga unta, maaksyonan og dali, samtang wa pay mga daotang nahitabo gumikan ining mga problema. Kung tanaon sa ilawom, nagkan ka na ang yuta o gagmayng sipyat na lang posibleng mubigay na Mahimo, madali ang pagre-ilubit aning agianan namo kay mga bata namo kuyaw kayo. Kinahanglan nagya busi nga mapadali kay pait kayo nya basig napay madisgrasya lain ba. Yato sa GMA Regional TV Balitang Bisdak ang Barangay Kalunasan diin may padayag nga giaksyonan na nila dayon ang problema sa sitio Langob. Unang gibutangan na nila og yellow line ang dapit aron dili na unta paagian sa mga tao apan na doon naghapoy moagi kay layo man kuno ang laing agianan. Nakig-alayan na usab ang barangay sa kagamhanan sa Dakbayan, ilabi na sa City Engineering Office, subay nining maong suliran. Sa akong pagtan-aw nga to kay amo sa nang gi-survey, gagmay jud kaayo siya og kabilya nipis pa og mga simento so dili niya basin gisudlan niya nga dagko og mga dagko nga sakyanan permi o nya dili di siya ing anak ka capable nga mo alsa og bugat nga mga kuan sakyanan. Samtang gipakita sa Balitang Bisdak kang acting Mayor Raymond Alvin Garcia ang hulagway sa kahimtang sa dapit og may mando dayon kini sa hingtungdang departamento nga ipadali ang aksyon sa problema. At any rate, I will look at I will send our city engineer to look into that problem. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.